Hello mga karon, karon mobalik ta din. Atong buhaton karon kay mag-games ta karon, no. So akong dala diri, mao ni diri ang mga pangutana. Then ang kaning mga pangutana tubagon namo duha, nya kung naay masayop namo, naay penalty. Diri na mobunot. So ini bunot niya, mao ni iyang buhaton. Karon kining gibuhat ko ning duha para mahibaw-an jud kung compatible ba gyud duha. Diri mahibaw-an nga ug unsa na mo kakaila ang sagusa. 1 2 3. 1 2 3. Oh, ikay daw. Bunot ka diri. Ako ikay una. Dali di ay no, nakakuha na diha oh. Gibunot na. Nagruan ko. Singot ang ilok. Sige, itong ilok dali. Ang tanong. Basta. Sige. Asa ang first place, first date, ang lugar? Ngalan sa lugar. First date nga lugar jud. Lugar. Asa tong first date? Nga sa lugar? Nakita ta, oh. Nga sa lugar? Oo. Nakita. Nga sa lugar nga kanang. Lagi, nakita, nakita. Asa mo ta nakita? Ano to, date first date? Date, oh. Nga place. Nga pinakauna na tong kita nga. Ah! 5, 4, 3, 2, 1. Go Fukushima. Ah! Ayuhag na ko. Yes! Woo! Sulpa di ko sa penalty. Yee, Fukushima. Mahal ko no. Ana tiga kalab, di ko pareha ng uban nga. Ah, Dili, taga Japan. ganun. Japan ni unang nag-date sa Fukushima. Unsa to nga kuan? Nga iki? Shin Shirakawa. Oh, Shin Shirakawa. Gikan sa Kuroiso padung sa Shin Shirakawa, murag ikalima to siya no. Nga iki. Okay, ato ko kalimot ato ako gitong timanan kay balik ko dito puhon. Ngita ko lain. Favorite nga snack sa Japan? Ah, Muro pareha ta no. ambot lang nimo. Unsa may favorite na ko? Unsa may favorite sa nimo? Ala, ala. Ang favorite nimo kay kuan. Okay. Di ko pa mao ning spelling. One, One, two, three. Corn dog. Umiboshi. Bushi. Bushi. Yung wa mo ni mo na favorite ang snack. Ikaw ganahan ka ani. Ganahan ko ana pero di man na ako favorite. Oo, niya ingon sa day ko nga. Wait a minute. Corn dog man ha. Magi ko no. So ikaw wrong ka. Ay, dili masad ganang sa ko cake nila good. Eh, maru-maru man kay para dili ka kakuan sa penalty. Sige na lang. Unsa man mo pinakaganahan be? Wa tanan ganahan mo tanan. Ganahan mo ko tanan sa Japan. Sus, ako sa ganahan kay kung umabushi. Abi na akong umabushi sa di mo isulti. So ikaw pildi ka. Okay, bunot diri. Kung usa lang gyud ka pagkaon sa gikan sa Japan. Katong kuan sa 7-Eleven nga katong murag sudan bitaw nga maganana ka nga nay sabaw. Kato ba? Ay, unsa din ako katong ni sabaw mo. Unsa? Kato bang ukbo nimo mangukab ka sa 7-Eleven nga puro na yung mga sabaw daghan kay Ay, mga kuan. katong i-steam nila. Oo, oh, to ba daghan kay kuan maganahan ko ato. Suminga na to. Sabaw. Fish cake. Yeah. Mo na yung penalty ha, bunot ya ge. Dance. Basta ha, oy, katawang no. Diyan mo na. Katawa mo ka. Dance to Blackpink Kill This Love. Eee! Sayog tarong oy. Pakita ba ni mong talent? Pakita. Sa kamera. Oh, man na ba siya talent yan na karon mo ka kuan na naligay mga tinaguan nga talent ha. Okay, bunot. Ako na yung bunot. Ay, familiar gini. Ay, do na duha. Ngi, Naduha, tikasan, okay, tikasan mo kay kangi. Nakutag balik, Kare, nakutag. kare ra imuha, bala ka. Nakuta nagbalik ay tanawa. Unsay color? Ha? Unsay color sa imong gisuot katong una mong nagmeet? Biscuit. Ano man dyan may suot ra nga. Ano ba, Upper, ang jacket? upper, ang upper. Jacket. Bisa mo sa basta upper lang. Oo. Or imong jacket or imong kuan. Basta unsay color sa upper lang nga gisuot. One, two, 3, go! Go na, uy! No, wala ka kaabot. Wala mo. One. Wala na. No, wala na gyud. Pa, five, four. Wow, hinihar ko na pa. Two, one. Ano yung color? Violet. Ah, gana ko mo, black. Ah, ay, nako, gilara. Upper man! Aper, nag-black ka. Nag-ala ka, oh. Nakay gusuot ka ng kuan, jacket ba to? Oh, mabakak pa ka. Daka mga. White ang akong t-shirt, ang akong kuhan black. Oo, mo gani. Aper, diri mo may makita kay kanan ay glakaw rin nimo, ay kana Kaya makana ka. ang t-shirt man kay Di, napil man ang black man. Dili, lagi. Nagamay. Di, jumper man Itugnaw. siya. Jumper siya nga kanang black Jumper siya. ito? Oo, jumper. Ang t-shirt kay white siya ang t-shirt. Dili to ikaw. Black, black mo siya. Penalty, ako yung mabunot penalty. Yes. Dili to black di. Ay, bro, kinsa ka tong bayana no? Mili ta ka ng ganggaan lang dire kani murag fail na ko. Ah, ayaw lang. Kini lang. Tilapia akong ilok katulog. Yes. Yato Medyo dali. basa-basa na akong ilok. Tilapia akong ilok katulog. Yahay na jud ka ba? Alkasihan ko ani ako pa jud buhat ani ako may nabitag ga gato dali. Dali ay. Murag diado sa kuhan. Diado. Yahaya mo na malimpyuhan lagi yung mga ilok. Say pagkapaminaw ng mga malimpyuhan na. Tama. Ana malimpyo na. Kaluot. Dali Dali ba? Ano na may minana ay. Ginahan niya. Ay, tilapa ng katulo. Katulog ako sa Katulo. Ayaw, di katawa. Uy! Imong penalty ako ang mali penalty. Ay, Bi! Ayaw, di katawa. Wa, parata eh. One. Ay, deodorant. Kansi, kikay ko ano kita. Three. Tulo na, parata. Angad, angad kayo. Masing mga kuhan pa. Naunam kog kuan. Ang tanong! Favorite snack? Dire? Wala man tayo favorite dire. Hmm? Ika, ako. Ang sama na ako favorite snack, be. Ikaw, kabalo ko sa imo. Ha? Five, four, Baro-baro. Ano? three, two, one. Mugo-mugo. Sa mga. Saging lungag. Yung saging nilungag. Butot na sad ka. Ika, favorite na nimo. Favorite lagi pero dili man ingon nga kuan pinirito hinuon. Ang igara. Pinirito. Okay, counted na na, counted. Pero kini mo mugo-mugo. Okay, di ba? Ay, ako. Okay. Undang na ko eh. First dinner date only for two. Natong duha. Dire Cebu. Aw, siguro rin. Dinner date? One, two, three, four, five. One, two, three. Tops of Cebu. Tops di oy. Oh, dinner date ba ka? Casa Verde din eh. Oh, Casa Verde man nga. Di man to dinner, lunch man to. Nalimot ka, kato nagmotor ta. Gabi itog daw na kayo. Oh, mo to dinner date na to. Mo na gabi eh, kanang Casa Verde, udto na. Oh. Ay na lang pamakak. Mo na tinuod. Sige, penalty. Wa jud ka eh, murag lahi gini mo, murag latago imong nahuna basta lang laki. Basaha di yun. Kuta akong ilong for 5 seconds. Kuta akong ilong for 5 seconds. Kuta na. Uy, ho! So, binaboy man imo oy. Ngapoy, uy, kuan mo ko na, hayahay nung kayo noon noon. O, dali, wa, gina. Wa, masood lagi. Sulod, yun. Sulod, ako may, sulod lagi, gi. Gi, tarong nga. Ayun. Ang akong ganahan, maana, gi siya. Katunga ba, gi. Ah, wala masood, gi, gana. One, two, three, four. Yo, kasubos-subos na yung ilong. Nikma dito eh. Gi, balik. Ang tanong. First nga gift sa usag usa. Unang regalo? As in, pinakauna gid bisan na pa dito Unang sa regalo. Japan. One, two, three. Ukay-ukay nga sinina. Black ka t-shirt. Oh. Okay, correct ko. Gitagaan na ukay-ukay nga sinina. Sa Japan. Okay. Okay, akong gihatag ni sa Japan. Na-shock di ko ato gihatag Gihatag, taniya. eh. Di mo gud ako una babaratuha ra ni, barato kay mo kay okay, palitan ko sabi baratuhon na kayo. Ka-bright ginako, eh. Wa di ko kalimot no, ha? Okay. Ang tarong. Paboritong pagkaon. Pwede. One. Pwede may na. Oo, pagkaon man. Oh, gani pagkaon mo ko. Okay kay bahala. Sige. One, two, three. Paborito ni Kati, samgyupsal. Ako ah. Coffee. Hindi na pagkaon. Oh, di ba sarap pagkaon mo gumugo? Mga liquid. Sige na lang, good. Hala. Ang tanong. Pila ka anak ang atong plano? Pila ka anak ang atong plano? Ayaw jud ko kuan ko ani diha nga wa jud ko kay bawo. Okay, na. 2, 3, 4, 5. Duha. Nganong natulo man na? Duha. Duha ra. Ikaw ba igat kay ka no? Kabalo ka. Duha ra akong gipangandoy. Niingon ko nga duha. Niingon ko niya na duha ka buok akong gipangandoy. Niingon mo siya, kinahanglan kaluwa ang usa niya ang usa kay napagid usa. Yo, tulo tanan. Duha ra oy, ikaw ba grabe igatan mo eh. Mura nang musigab panguhit. Ganahan di ka tulo. Du mo. Ang tanong. Kanus-an napalit ang atong unang sakyanan? Two, three, four, five. Oh, anong March? February, manggod. Ang motor, may mo, ang motor na March pura. Ang motor, maguna. Ang kaning sakyanan. Unsa ni? February. Tanawa, di lagi na mao. Tanawa diha atong sakyanan. Oh, ha? Ay na lang yung pagkuhan di ako. Kabaw ba yung kay utok na ko. Kuhan yung kay mga memory ba. Mo na diha. Mag-ibot og isa ka balahibo sa bagtak. Temba, temba. Ngero day, ngero day. Temba, temba. Nya man. Hinaya lang. Hinayon lagi. Temba, temba, temba. Mangita kita kung barog. Kana barog eh. Wa maibot. Wala maibot. Tara. Wala gyud makita. Wala. Oh. Ano day? Ano day? Okay. Ang tanong. Ano niya unang lugar nga out of town nga nag-get away ta niya nag overnight sa Cebu? Oh, iya ra. Kanang iya ra. Five, four, three, Two. two, one. Crown Regency. Sa Crown! Kisa man ko sa Crown! Kato sa hotel. Kato na imong Lidoy, barkada ni Lidoy. Out of town, town, town. Asa man day? Oh! Hidden Paradise sa San Fernando. Ang penalty. Ako ang penalty kay wear lipstick. But first, let me take a selfie. Dili lang takotob niyo mga kalano. Like, share, and subscribe. Bye-bye!